December 15, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga tawo nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka sapot kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay biste. Ug ang may pagkaon kinahanglan mobahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa. Pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong sohol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Nagunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig. Apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig. Apan ang tahop iyang sunugon didto sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tawo sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.